Ayaw gamita ang ubang tao para lang makakwarta ka or maka-income ka or moangat ka sa imuhang kinabuhi. So daghang kong comment mabasahan day ba day, maingon sila day nga kailangan daw every time nga mag-vlog ko naa daw ang second wife ni Fatherland. Abi bitaw ninyo day no. Wala sa iya tanan ning ikot ang ako ang content, no? In short day, dili gali ko gusto day nga ma-involve siya sa kuang trabaho. Kay aside man gud ana day no is dili wala ba mi day kanang dili mi relatives day ba day, so mao nang dili ko gusto nga ma-appeal siya sa kuang content. Pero lagi day pag mauli ko dito sa mong bukid day lisod pud kay day nga ako siyang pahawaon nga mag-content ko or mag-video ko ba. Kay nagdaho man guning uban day nga ako siyang gi-appeal tungod sa views. Day nag-vlog na ko day nga wala pa siya sa moang kinabuhi. Nagsugod na ko og vlogging day nga wala siya. Og wala sad ko nagsalig day kay lagi day every time nga i-appeal na ko siya day is na views. Siyempre day magka-views jud na day tungod sa ilahang mga kahugawan. Kay ubang mga tao day ganahan kay mo tan-aw na ng mga limpyo-limpyo no. Samot ikaw nagsunod sa hugaw sa uban. Mo nang dili ko gusto sa inyong mga request kaning request sa ubang mga viewers nako nga kailangan i-appeal every time nga mag-vlog ko i-appeal ang second wife ni Fatherland. So dili na siya pwede day kay ang hitabo man gud ana day no is makaingon ang uban nga gipangwartaan nako siya. Ay Diyos mio day anad na ko guway kwarta ug anad ko mo trabaho sa ko ang kaugalingong diskarte. Dili na ko kailangan day nga manguan pa kog laing tawo para lang makakwarta ko. Kaya na ko magtrabaho day nga ako lang, kaya na ko magtrabaho day nga sa ako ang kaugalingong kusog nga walay laing tawo ma-involved. Og aside ana day kani man gud full lang ako ang vlogging day is dili jud pud ni mao ni ako ang gisaligan nga pangwarta. Kaya din kamot po ko sa laing pamaagi. Munang ay mo pagganana sa pilingguwapa day nga malaghan ako ang views day tungod lang sa second wife ni Fatherland. Dagko ng ubang views na ko day nga wala siya. Daghan akong video day nga nag-viral nga wala siya. So naila lang ko diri gamay sa social media day tungod sa ko ang paningkamot sa trabaho. Tungod sa ko ang kaugalingong diskarte day. Usa siya ni abot sa mo ang kinabuhi day, nag-vlog na ko og naila na ko gamay. Pero first jud ko day nga nag-boom day, nagbuhat ko ginamos og katong dito ko sa Cebu og gi-share pud nako ang ako ang diet journey. Kana yung tulo ka content nako day, mao jud day una diha day nga marag naila na ko og gamay ba. Mo nang maglibog ko aning uban. Pero sa bagay day okay ra man sad noon na kay part naman jud na sa kuang trabaho. Mao jud na akong giingon day kailangan dawat lang jud tani no peace lang. Kailangan dawaton jud nato ning mga utok sa uban. Bitaw day oy seryoso no, wala ko nagsalig sa iya ha. Kay gusto ko mo trabaho kog patas. Gusto ko mo trabaho sa kuang kaugalingong paningkamot. Di ko gusto magsalig sa uban. Kay na ako'y views ug wala day kung unsa tong nasa kong content ay upload jud ko na. Kay importante man gud is happy ko sa kong trabaho ba. Kana bitong wa ko nag-apas og kwarta lang. O kada bang nag-enjoy lang ko sa kuang trabaho ba. Mao jud nay dako hunahunaan ninyo dahil nga kailangan magmalipayon ra mo sa inyong trabaho. Kanang walay ni sulod sa inyong nahuna nga naamoy ubang tao nga inyong anginon para lang makakwarta mo. Mao nay pinaka-importante diri sa kalibutan day. Kailangan mahimong patas ka sa tanan. Ayaw gamita ang ubang tao para lang makakwarta ka or maka-income ka or moangat ka sa imuhang kinabuhi. Mao nay dapat isulod ninyo sa iyong utok. Og mao ra dayto no bay oy daghan kay kog explanation nga di ron ta ko dapat ma-explain sa inyo ha. Ay charot. Kaisog ba. Bitaw day oy og mao ra dayto day no bay oy.